Yalaki din! Ni Froilan akanakan taman ng tilimabas lakay. Kanayon mo tin amasapa na dya atao. At lalaki din ay ang meron bagay. Anya ko matakalayo na masapa ni Froilan. Mas daawak laang no sa dino ti papapanan na. Kanayon mo't nga minon amasapa. Inton kwan, malam ti panagawid na. Ang mga doa dapat yung pagtraptrabahuan na. Day tati kayat ko amaamuan, guryo lakay. Eh, no kaya't mo amaambuan ti sumpati sa lusot mo. Eh, sumis mo ti pagdamaga. Ano saan, mapagkay ti manida na siya. Awan ti amok kita. Wag, mapadak to ija balayda, no awan ti aramidak. Curious laang da tao, no anya ti mapaspasamak iti biyag dayjay at tao ita. No kasta, adagayam training ni Froilan. Isu akanayon amasa pa arumwar kabagays. Ay, wan ka ba guys? Ag training sakbay nga gabraw. Ay kamayat angarod no kasta kabagays. Anya ang lugar nga iti papanan na numalpas ti training na. Ay, day tati jakon na saludsod ka ba guys? No ang gabrod ni Froilan akanak ako. Ang kanububang nagda. Masapul nga ang ginsisingpit mo tanda tao. Tapno ada pa kay ranudan no kwa. Kanya ti kung kunam ka ba guys? Itong tanamitim ka butay. Ay, ay tikunak. Mayat no agabrod ti anak mo kabagays. Adanton pa kay ranudan may. Naibag man, tada kwarta gastusin na. Ay na, utang ti dagtuma ka ba guys? Ay, kita itaw no, damay tulong ko kabagays. Idiritsok to nga ita, di ti kaanakak. Ay, wala. Agyaman at launay ka ba guys? Di mo pa ikot-kot siya da ito'y akwarta si Kaguriyaw. Kanya laki din ay. An-an mo ta 5,000 ay. Tulungak te kaanakaklakay. Kaanakan? Well, madamagayam ti training ni Froilan ita. Agabrod ka na o. Kay, Mangtedak iti kwarta kwa na lakay. anya. Ang samot man iti madi a plano ba? Mangtedak tapno damat may tulong takadakwada. Di ka magdalagan. Tadamat tay kunada return of investment. Gaya man ti Mirasol. At ka di bagam? Ay, idi kalmat payapat padaanan ka kaanakan. Amay ka di ante. At ka di bagayo? Ada kwarta nga itid kukin ka. Oh, 5,000 na ita oh. Para itan niya ti kwarta nga ito dyan de. Arabatan para iti training mo kaanakan. Nadamag ko nga may na madama ti training mo. Tulong may ka ni uncle mo da ita. Tapno makapag-abroad ka matay. Ne? Agyaman ang luna ante. Tanag ka sa kulit ti kwarta ita. Awan anyaman na kaanakan. Lalaingam tiyang training Tapno makapag-abroad ka adagaws. Tatang, mas dawak man kini ante Mirasol. Apay na ante mamira sa Froilan. Lang katiti kwarta tatang. Nas dawak. Najak namnamain nga daited na. Pagyamanam kan ante manakaw. Tatang, agduwa-duwa lang amang gastos dito. Ito niya makagapaw. Ngagdwa-dwa ka nakaw. Amangan ko na kung damot namnamaan na akasukat ti kwarta nga inted na. Tatang, panag ko na yo. Gastusot na tadagos ti kwarta mo saan ba? Ay kadadaking ka aday ta. Bukas sa pulam, gastusan. Angam no saan.
Itulin mo pa'y laang. Tapno da pakit manay manakaw. Na, kunaklakit din no nakaturog kan, Froilan Lakay. Bakit? Agda tinaw nagapampanunutan. Anya day talakay. Di kwarta nga intid ng Timirasol di ka naman. Diyak ang mga apay. Kanya tataramida. Anya kalakit din lakay. Day talagayam. Apay, mabuteng ka ang mangigastos iti kwarta nga intid ni Antem. Madanagan at nga bakit? Amangan ko na kung agdanam na maad na akasukat ti kwarta nga intid na. Saan mat siguro akas na ti kapanunutan ni Antem lakay. Samay saan ka di anay bagam kanya akurang ni kwarta gastusan? Usar makit dit intid ni Antem. Kung samat nga intid na dayta, saan mo mat adinawan? Ginatang kong tempa-reserve ka ang washing machine iti kumarek, nana. Ay no siya, saan ang may nakubatag? Apay nga, nana, sayang mo tay jay. Wala, tawang pa'y magkwartak. Ti kunam kanya, kat adaindulin mo 5,000. Ay awanan na. Intulong ka iti kaanakak. Anya? Agab abroad nga min ni Froilan. Iso nga itid ko pa'y laang kinkwana ti kwarta may. Nakatulong ka nga agpaiso. Nung awan mo iti nabati wala iti pamilyam. Ay, okay laang. Kasano ko mga agbalin nga okay ti kasta, nana. Nya lakit din. Okay laang. Tadakil tumat ti agsublay no kwa. Di mo amaw tay kunada return of investment. Aya, Zenay. Wan ang awan mo tanti washing machine mo. Ay, adan tuan. Urayak lang ang flight ti kaanakag. Adan daw. Ang mga no ang doblay, wano ang triple pa iki di ti kwarta ka. Kamaudyanan na. Nalpas matlaan ti training mo, lakay. Kung nga ron bakit? Ayun ti flight ko. Say-saya atam ti trabaho medjay Agan-anad ka, tapno di ka maaksidente. Kung bakit? Amok da gitan. Ada ka di pa'y pagpletem ang mapanidyo airport? Adapay na bati a kwarta nga intid ng Timirasol kanya. Nasayat mat nga rugno kas talakay. Awan mat nga minti inig dumak. Imbayad kun iti utang tayong. Di ka matanagan bakit? Nagsuldo at pag-ita ko katagos ka. Innam abolan tinapalabas, tipod nag-flight na dyan ang Froilan. Gab chocolate lang, magkansagaw tinaraman na. Lalaki tinaya bakit? Di ka pa'y agyaman. Tauray kaskasano kat ada naraman ang. Kurang dayjay lakay. Anya? Dakal matinay tulong takin ni Froilan, di madama ti training na. Nang tedak iti 5,000 kan kwa na lakay. Lukas ta. Namnama ang ganda kasukat ni 5,000. Ngayon tulong mo iti kadakam. Ay, siyempre saan ba na mabalin na thank you lang dayjay alakay. Lukas taga ang tiplano. Di ka lata ko man timulong bakit? Pusa nga intid mo. Ita, nagsingir ka. Anya? Ay, linulok na ita. Ang kapi kayo pa'y Antimirasol. Ay, agyaman na klaunay, Delia. Anya nga minti umay mo ibaganti. Tibayang, singiran, tibayang ti utang nila kay Mau. Utang? Wan, ti utang nila kay mo kanya kadiyo pa'y nabayadan. Kaano nga'y utang nila kay ko kada kayo, anti? Di ka kaniagin dede amo dita. Ambok nga amaw, ti may papaniti na itaabanag. Mano, kaano nga imot
tinadakdakamat na kanya na imutang kada kayo. Agbayad kayaw. Wanaw kayat yaw. Tay pabarangay kayaw. Anya? Kumusta ka matan dita abroad, Froilan Lakay? Makapabannog nga ron ba kayo? Awan Diyos ko nga ina na. Manusan lang ta, tawan mo't pagpilyan. At tiptipidak magkiti alakay. Di ka madanagan. Lumakaurnong tayon. Sana na masapul nga agabrod ka. Aywan gayam. Imay ni Auntie Delia ay di napalabas nga aldaw. Anya timbaga na ba kayo? Agsingsingir lakay. Tibayad ka no ti utang mo kan kuana. Utang. Anya nga utang di bagbagana. Ada ka no mat utang mo kan kuana lakay. Awan amok nga utang mo kayo kuha na ba kayo? Sigurado ka. Awan ti inututang mo ang kwarta kan kuana. Awan ko lang nangarutin. Sigurado ako di bagbaga. Kasaritam to. Sa lutsudong kinkwana. No anya nga utang dayta. Mano, gano kaano ngay nalak. Wano, tili maribo nga inted na kanya. Ini, titaktakamatan na. Anya? Kumusta nga, Delia? Ada ka di maite diyaw? Anya kami nga utang ti bagbagayo, auntie. Anya lakit din. Nalipatan yaw ti 5,000 nga inutang nila kay Mau. Lukas na. Ti 5,000 nga intulong yu kanila kay ko idi, ti papabayadan yu, auntie. Why? Nas ka nabayadan na dayjay, no day na kayat ti may pabarangay. Plus interest na, tamano abulan ma, sipod inutang na dayja kwarta. Okay, auntie. Kanaw nga agbayad ka. Inayon mo matlaang ti interest ti utang yu tap numalpasan. Anya? Ada pa'y gayam interest na, auntie? Ay ka talaga nga ada Uray asino pa'y ti pagutagam. Talagang adda interest na. Mano abulan, asaan anabay bayadan dayjay? Da kayo pa'y man lang ti makaamo iti apo ko yu, tata. Sa di no ti papanabayan niya. Mapan ko alaan ti impawit nila kay ko, abayad ti utang na kani Auntie Mirasol. Anya nga utang na dahil anak ka. Tay 5,000 nga inted ni Auntie, idi madama ti training ti anak yu, tata. Agsingsingir ni Auntie, plus interest na kanupay. Ay, naglokaw. Itod na, sa itay, pabayad na. Anya laki day. Ada magayam tor orayon na kasukat ti tulong na. Awan ti oras ko ang makiapa ka ni Auntie. Iso nga bayadak lang ng tapno malpasan. Gantap no awanan ti utang tayo ana imbag anakon kadakwada, tata. Ay, sa pagay mo't kidi agbayad tayo lang tapno awan may pagana. Anya laki day. Abayad ti utang nila kay ko, Auntie Mirasol. Na, 5,000 lang ti bayad na. 5,000 ka no lang matintad yung kanila kay ko, Auntie. Bastit lang ti impawit nila kay ko. Ayan nga, iti interest na. Interest? Why? Rumbang laang abayadam ti interest na. Nga may, no saan ko nga impabulot ti kwarta kanila kay Mau, kat pinagnegosyo ko ma. Didakkel ko mama, iti ganansya. Anya? Danda ni makatawan ti kwarta nga inala na kanyak. Kaya't naasawan day ta, masapul a doble ma iti bayad yaw. 5,000 a principal, 5,000 nga interest. Ada pa'y balance yaw a 5,000 kanyak. Anya? Nagdakkel, Auntie. Iso nga roti kayat ko asingir. Sa maysa, apay nga agreklamo ka, kat inusar mo nila kay mo na dya ang kwarta para iti panagabroad na. Binayadan min ti kwarta nga interview, Auntie. Ti kayat yu pa'y gayam?
Doble ti bayad na? No kastamat laang, saan kay laktan kumaan ang ted, anti? Hindi ka ba't agbain itigas ng aramidem si Kabiraso? Anya laki din lakay. Siyempre, kapilitan nga agdiskarte tayo tapno dalamutin dayaw. Wala. Ingam tinasaya at kumaawagas San akas ta? Di malagip ko kat inted mo ti 5,000. Iti ka naka. Takas na ko nam akayat mo ti tumulong. Ita, ibagam kiti. Nga utang day dyan. Ti kayat mo pa kat doble ti bayaran ta. Ay! Awan ti bibi ang baw. Na, Basta siya, daon urayag 5,000 nga interes ti kwarta ngayon pautang kaw. ipatangkin. Yak ambukin ka, may rason. Anya dinadamag ko na. Pinagbalin mo mat ka na nga utang ti kwarta nga tulong mo iti kaanakan nyo. Ay, rumbag lang agbayad da. Taginastos dati kwarta, zene. Wan ang tulong yung mat ka no dayjay. Saan mat adin mawat ni Froilan iti kwarta kada kayo? Uray basta bayadan da day dyan. Adapay 5,000 a balance da. Isut urayag. Amo yun na. Saan anasaya at ti kasta? Gaputan na gabrod ti kaanak kanyo pagkwartaan nyo matan. Narigat matlaang ti agtrabaho iti abroad, nana. Hindi pa'y napalabas alawas nga urayag ti bayan si Cadelia. Ha? Nagbayad ak matan, anti. Naisubli kong ti 5,000 nga interview iti asawa. Anya? No kayat yung ad na interes na, mang tedaklatan iti 2,000. Tapno malpasan ti saritaan. Diyo ko man sobraan ti singiran yo kada kami. Anya, sobra nga ibagbagam dita? Sana sobra na jay. Saktulaan. Ta-abroad man, tinangusaran nila kay Bao. Talaga, 2,000 lang ti maited ko, anti. Bali, 7,000 tinagbali ng ti 5,000 at tulong nyo iti asawa. No kasta nga raw, agkikita tayaw, iti barangay haul. Di kay madanagan, anti. No agreklamo kayo, sumango kami. Saan anasaya ti kasta nga aramida niyo? Mamirmiraot lang arudan na tao, pagkwartaan nyo pa'y. Saan agaputan nagabrod nila kay ko, kit adun ti kwartami. Mapanak iti barangay haol, takasaritak ni Kapitan Lakay. Di mo't banggapan. Ti agreklamo beraso. Awan mo't lang ti maghanap mo dita. Pakaibabay na lang dita. Ay sana mabalay. Da, Ti utang katrumbang laang ang mabayadan. ti pilit. Kalukwan ti kasta mindset. Bakit? Nandatin. Di mo ipabayad. Tulog ka ron. Basta, ag-report ak iti barangay haol. Nagkuskurupan na ito yung kasawa ka. Di mo ipapilit ti kayo. Tas sigurado ba't lang ababag ka? Abangan yung katawaan na ka ba iti? Kundi itad ka kanuman. Ngam ipabayad mo ba't lang kaya? Kaya't mula ang pagkwartaan ti ka anak ang anak bro. Ang lalaki din na itang ugalim. Agbalbaliw kan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At dapat kami, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din! Mare, adala ko nga mangga? Hay, unay kan mare. Siguro no ulag na ita, tinukaw na kan. Salbag? Anya? Day tama ni nida. Sang-sangwam day talago ka mangga. Anya lagi din. Ay, what? Jakmat lang napansinan. O na yan?
Sus! Kaslamat amin alinaod day tarupam. Ngam saan mo bailaan nakita da kita nagdadakal amang gadita sangom. No niya launay ay ati pampanunutan. Si kakit di mat. Nagadumanan ana ibagam si kabakla. Mala, mano ang kilo ay ati katangam. Mano ti per kilo aya. Ay, 45 lang, mare. Ala, ilakwan nak iti may sa kilo, mare. Makapangpanganak ka talaga iti mangga. Okay. Mabid lang, mare. Kanya na kita nagbubukol nga imot mo, Mare. Ha? Ay, kumare. Mangga daytoy. Makapangpanganak nga minunay, iso na panak gimatang inja ay ni baklita. Ah, ay, kasta ka de? Rabrabi imot amangan ka iti mangga, Mare. Kat, saan mat ajay oras ti mangan? Si kaman. Si kangay mare, papanam. Ay, may sublatak man ang mapan tercera ni Baklita, Mare. Inakman gumatang iti si Daen mi. Ay, katwa na. Barang saan pa yan nagsara? Ala, mapan ka nga rudan, mare. Barang nakalukat pa eh. Nasabat ko ni Brenda, Mare. At damot imot na amangga. Ha? Ay, wan, mare. Dito ay tinagatangan na. Kasta ka di? Ay, una yun dahi dya babae. Rabi, nga mangan ti mangga. Siguro, masikog dahi dyan. Ang mga nuaging inaw kit dahi. Ha? Sigakit di mat, mare. Kasano ko mga aginaw kat awan mat asawa na. Oho, awan asawa na. Ado mo ti tricycle driver amang itultulod ken kuanay dya balay na. Anyat amo tayo ay. Dapat aramidan da milagro. What? Oy! Nag-advance mat una yan dahil panunod mo, Mari Tonya. Ay na, ibagbagak laang ti pudno, Mare. Amok ti mapaspasamak iti biyag na dayja Brenda. Awan asawa na. Ngam adaw ti lalaki na. Iyos. Anya? Iso nga amok. Masikog dayjay. Agasam man. Kundi gatang iti mangga kanan na kanumat kit rumabiin. Amok. Agin inaw ti sayat a babae. Anya lakit din. Ay, salbag ti amin na salbag. Nung nangalalaan na nga tati kastang imbaganakan ka, ha? Amo mata ni Tonya. Amin na magita nagit adamadi akay papanan na. Ay, una yan. Gapula ang nakita na anak kaigam iti mangga, ibaganan nga agninawak ka, no? Wan mare. Iso timbagana iti simublad ken ka nga imay gimatang. Anya lakit din. Apay, saan ang mabalin ang makapangpanganak lang iti mangga? Iso nga imayak gimatang? Diyak manamugan ko ana. O, kis ti saba. Tay bagana pa'y kan kang kaado ti lalaki at tricycle driver amang itulturod kanyak iti balay. Ti awanan ba'y na babae? Gimatal ti dakulap ko iti rayta ngayon baga mare. Matungpak dahil dya iti left and right kunak tumad. Ala tumpaam. Maruwam a babae. Dahil tati parakan ka. Anay ko, apay atinong panak matlatan si ka Brenda. Abay, saan ka nga aware nga adatrasom kanyak? Labi naman. Maminsan pa'y, labidam ko ng pailang, ha? Ni, apay nga atong pa, kamantan atong pa. Anya nagitinapan mo yung bagbagay si Tersena ni Bakla? Alaman, ibagam man dito isang wanak ita. Anya? Kapulang iti mangga napan ko ginatang, napan mo matid yung bagbagang agninawakon. Kantidakas na pa'y, nakunam ka no anagado ti tricycle driver amang itultulod kanyak ijabalay. Malamang, isuti na kasi kong kanyak, kasta ka din. Ha? Maminsan pa'y, dahil tati maganap mo salbag ka. Awanan kay tibay. Amin matan kat ikam iti dakas akay papanan na. Maminsan pa'y Tonya,
Maminsan pa ya, salbag ka. Ay naapaw. Una yun dahi akulay ti rupam si katunya. Kasla na luong nga star apple. Sumardan ka si Kabaldo. Di nakbisita na karkaro. Tamangan no si ti pagdasalan ti pungtot ko iti Deja Brenda. Oh, sinapay lang kataganas na nga agsaw ini kasta. Anya? Nagpunangamin ken ka at tila mapan mo ibagbaga iti tersena ni bakla. Anya nga ita, tinumpa na kalangarod iti kap na kam asumpa. Sumardan ka ko na. Dayta ngamin di paglayngam. Amin na makitam, dagas di kay papanan na. Ulitam tupay, tapno tumpaan da kan tumanan. Anya? Tapno maimyun day tarupam iti tumpang awan patinggana. Anya lakit din. Ay naapo. Gusto lang unay day tangay naramid mo ken kuha na mare. Ay, wan mare. Maminsan pa'y talaga ang mapanakis istoryaan iti awan kinapudno na. Saan lang atong pag-iparman kumuha na. Ay, bilibak mata talaga iti kinaturad mo, mare. Agasam man, tawan pa nagduwa-duwa manapan ng tumpakan kuha na. Ay, marurodak man iti tattao akas kan kuha na. Saan ba't nga anuan? Ngam amin ang makita na, ikan na iti kaipapanan. Asino kumangay, ti saan ang maibabay iti kasday nga aramid na. Sa bagay magyanti, ha? Awanan ba inday si Atonya? Ure man no aglinipat kami kumari no kasday mo't laang ti ugali na. Nawan kumarik awan laang. Anya lakit din. Kat, saan na kumamat ang ay raman, mare, unay kan? Ag kumari talatamat, unay yan? Sige mo ay dyan nakita ka kakuyog mo ang nagpalaod ini kalman, mare. Ha? Asino ang lalaki ti bagbagang mare? Di ka man agindi di nga awan ang mo, Mari Lisa. Anya? Kano na palabas kayo, hindi kalman. Nagkuyog ka. Panagkunak ni pare kulas day dyan. Un mare, naira na ngamin nga damapan ko alaan ijay laod iti kalman. Kat nagrana kami mat ijay kalsada, ay kat nagkuyog kami Amo, Mare, di kuyog-kuyog. Pakaalaan iti sikog ako nada. Anya, ay sika talaga mare, amumot nga adda asawa. Kan maysa, si aasawa mat ni pare kulas. Oho, amaw itapanawan. At dapat asawa, wano awan. No ti pa nagkunam kat adda something me kin ni pare kulas, nagbidot ka mare. Nagrana kami laang, day talaang, anya lakit din. Apay, mare. Saan ka di ba'y anagnagam? Hindi pa nang tumpa ni Mari Brenda. Katpudno man ti bagbagakan ka, Mare. What? Nakita ti doa amatak ti panagkuyog da kin Nicolas. Agos man ta nag-sweet da pa ya magmag na iji kalsada. Anya? Iso apat siya. At da saan anasayat nga aramidan da. Agos man nagragsak da magmag na iji kalsada. Ay, sika talaga, mare. Amin mata na maghitam kat kami di ka ipapanan na. Naimbag kumaa. No nasaya at akaipapanan. Ngam saan man. Ay na, Mare. Saan ko nga ibaga no saan anakita ti doa amatak ko naktumat. Ala, andakan ka dahi tamare. Ngam no siya. Saan ko apat dyan, tibagbagang. Ay, salbagket di day di atarabitam a babae. Saan lagaya masisyak tinang ibagaan na, mare? Uray dahanagan Luisa ijay daya,
Napanamadlaing bagbaga nga adda kanulimad a relasyon yo ken Nicolas. Una yun aton niya day jay. Ay, jak amuno anyat maaramidak numakitak ti panagrup-rupa na. Amo, ni Manny Brenda, saan na nagpangadwa na pa ni Jay Balayda na panatinong padagos? Gapumadlang iti sana budno alablabidan na. Payman day jay a babae. Anya lakit din. Kasanon no makadanon day ta adamag kinilakay ko. Sapay managimon ta asawa. Anya laangan nga iti maibagana. Ah! Ay, wan nga agpaisoan niya. Sigurado nga aga pa kami nga agasawa no kastoy laang. Mala, bapan kay Jay Balayda mare. Kasarita man na imbag. Wen mare, talaga nga aramidak day ta. Saan laang apan nakisarita. Talaga ang matungtakan maisagunok ko day jay. Anay ko! Nagawan abain mo? Mangdadaal ka mo iti relasyon ti agasawa iti kastang aramidam. Apay ngay atinong panak madlatan, Lisa! Talaga adamagampay lang no apay atinumpa ka. May sapay. Hoy! Anya ka din dyan, aramidam! Say magka! Di mo orayan ang mangirwarak iti pangbang orgukan ka! Anyat napan mo imbagbaga iti kaaruba na dalimot a relasyon mi kin Nicolas, ha? Apay, napanaknakam? Nakitam lang ang nagkuyog kami. Tilamot dan tinapam mo imbagbaga iti tattao. Anya? Anay! Salbag kakit di. Kasanon numaamuan ti asawak day ta anapan mo imbagbaga? Ken ti asawa Nicolas? Ad ebidensyam, ha? Kwa! Awanan kay tibain. No dumanon day takin nila kay ko. Idarum ka kung naktumat. Nakitam lang ang nagkuyog kami. Tila-tilan tinapan mo imbagbagay ti tattao. Di pa'y lagdiw day tangiwat mo. Makapapungtot ka. Ay, tinumpak iti nagsasaro no. Yan. Kit, nan ano ngayon, tiro pa na. Bibiyang ko kumaitiro pa na. Tinapatag kanya. Natungtak iti namitlo. Ay, una yun ba kay? Kaasi mo tiro pa na no kasta. Sapay, rapas ti dakulap mo. Sa anak anaasikan ko na lakay. Pulos sa anak anakarik na iti asi. Talaga apungtot tinagari iti bagay. Ay, nyalaki din na yan. Maminsan pa'y nga damangag ko asayang gusang na day kaya babae. Talaga saan lang atong pati iparaman ko kankwa na. Bakay, Nagalas ti ugali na day kaya babae. Isun sa lang ti tao anay parso akas jay ti ugali na. Makapangaryat! Kanya lakit din! Nay, wala naman tayo pulpulagin mo di tarupam. Tonya. Tal na ka. Abay, nasaniitan na tarupam. Gapo iti tumpa nga awan patinggana. Anya? Naimbagman ta uray namin anuda atong paanday tarupam. Saan kalata mo pupukawan iti namnama amang ipapan iti pampanag nga imposible ang mapasama? Di ko na. Sumartan ka. Tamangan no si kamot itong paang. Aha? Di ka pa ilang amin baliwan day tanga ugaling. Abay, manupay ayati masapol amang tumpakan ka sakbay nga agbadbaliw ka. Anya? Ay, na-immune na talaga day tarupam iti katutungpa. Kita emat, saan ayan at tumalab day talanang ikabkabil mo di tarupam? Oh, kasla nakatrace ay lang ti iman ni Lisa dita. Oh, anya laki teng. ay naabaw. Kung laki din no, asino kan. Si kamagayam to niya. Si kamot, Cardo. Kas ba ilaal-alya ti panangkitam kanyak. Takas tao na yapan nakakigtot mo. Kas kamo lamang gagamot din iti kasta lang Anya? Day tagayam ti magbagada tinungpa ni Brenda kin Lisa niya.
Ay, unay mo ngaminan ti pamayam ka lagi ti makikita mi ti aglawlaw. Amin mo ten kay ikam iti sa bali akay papanan. Apay, adaam mom aya itinapasamak si Kakardaw, takas na tibagbagam kanya. Alaman, Amo ka. Alangan mo asang nga ibagat ti asawa kanya. Ay sos to niya. anya. Ay baglangan na. Tasala ka dagos alamati itinapan mo yung bagbagay ti tattao. Nga dali mo da relasyon da kulas kan ti asawa. Ay salbag ka. Paliwam na itang ugalay. Tani. Kaasi mo da itarupa mamatungtong pa. Gapulangit ikinatarabitan mo. Nyalaki day. Oh, nakita man na dito imot ko a pinya kan orange. Ha? Ang mga no ibagamanan nga ginawa kiso aging matang iti kastoy. Ibagam lang, tapos itapay lang lugoban kan. Ay, si Kakit Dimot, Mare. Awan matibagbaga. Anyat amo, no plan-plan wamanan ang mapan ibagay ti tao nga agninawak. Iso aging matak iti pinya nga urerabing. Ha? Amok ti ugalim kat. Amin na makitam kat ikam iti dakas aka ipapanan na. Ibabain mo mati tao gapo iti kasangaramid mo. Eh, kwa? Pasensya ka kuman, Mare. Ikali, saanan ang maulit pa Ay, nasaya at nupudno na itang imbaga mare. Tungpahan ka kuman kat. Ay uray la ag-black day tarupam. Makapakay blood ka babae. Ditakan! Nakita na kami inay ang nagkuyog kini Berting. Taintulod na ti ginatang ko a feeds ijay balay. Ha? Ang mga no ibagam manan nga dalimod a relasyon mi. Ibagam itan no kasta ti tumartaray di ta panunot mo. Takulaya kunday tarupam. Ha, pakitaan ka manan iti istar ko naktumat. Eh, kwa? Saan, Mare? Si Kakit Dimot. Anya? Ikali, saanan ang maulit pa iti inaramid ko, hindi ka na kayo ka ni Pari Kulas. Aklo na ka naglablabar sa unay. Nasaya at kit di ang tanaamiris mo dayta. Salbag ka. Ay, pakawanan na ko, Mare. Promise, saanan ang maulit kung nakmanaw. Rumbang lang nga. Makadadaol itibiyag ti agasawa dagitang aramidam. Uray awan kinapudno kan pamanagnak mo. Nagturod ka amapan mangibagbagay ti tattao. Salbag ka. Kas itinakuna, saanan ang maulit, Mare. Nasakitan da ito'y rupak, iti tungpang awan patinggana. Gusto lang. Barang agnakam ka. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti maysapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Pag-aasi man mare. Pabulutan na kiti sandal mo. Ha? Apay ti sandal maray. O sarap kumain dun Sabado. Kasar nga ni Loida kasinsin ko. Ah, kasta ka ni. Anya nga minun ti size ti saka mari. 37 mare. Ay, pag iso. Ada in-order ko iti online a sandal. Saan magaya mo, manay kanya. Ipadawat ko malaking kan. Nagsayhatan mare. Kita man. Ala, agkapita pa'y ano mo na mari. Papanwalaan niya at isyura mo ito nadamdama. Agkapita pa'y. Oh, nagpindas mo tinday ta sandal ba kay? Nagpintas nga rod lakay. Naimbaglakit din ta siya kinangipadawatan ni bakla iti daytoy. Ha? Apay, padawat na rin na ba kay? Juan, in-order na ka no iti online. Ngam saan mo't nga umanay kan kwa na. Kasta ka eh. Ay, mayat saan na pinabayaran king ka? Saan mo't lakay? Narana ak amayat ti mood na. Iso saan man nga impabayad. Gusto tado saram intong kasarte kasinsin mo ba kay? Wan nga rod lakay. Naimbagla nga saan ako naggastos pa gumatang.
Uray sandal lang ita kat nagnginan. Anya lakit di. Ay na, naimbag din na nalpasin di kasarte kasi mo sakbay asimbang ko ti bagyo. Ewan nga rod, Mare. Ay, man gaya. Nakita ko man ti post mo iti Facebook. Bagay mo matintid ko king kasandal, mare. Ay na, agyaman na ka talaga, Mare. Uray ti kasinsin ko ang nagkasar. Nakuna na mutla ang abagay kung ano isang dala suot ko. Napinda sa talaga dahi, mare. Branded nga mi. Usarap tumanan no adda ti sumarunong nga okasyon nga atin darak. Ay, katwin na, mare. Nagmayat nga rin ti post mo iti Facebook ko nagtuma. Naibagay iti kinapudaw mo, ti sandal nga intid ko. Nagmayat pa ti panagkinikinim ti video. Wan, Mare, nagpintas kaming ti kulay na. Uray kakalkalyo ti saka. Kat naibagay mo tlata. Anya lakit di. Kung naman ano bagbagay na ti suot na sandal. Piling maganda ti ako nanbay nga graraman. Nay, Kita am nito cellphone mo pa kay. Saan tayo mulog ka? may saka man sa bangka. Wala ka man lang tanga ko. Okay. Pagbugaw ka ba? Kung di ka mga iba ka niya, di makakapang una mo datan mo tambakay. Nakita timpos ni Banja video na iti Facebook. Nakasandal. Apo, kundi wow mo, ti reaction mo, salbag kakit day. Anya? Abay, mapimpintasan ka ka ni Banjay. Iso akong di-react ka matan iti wow, iti video na, kas nakaday. Anya, hindi mo di bakit. Para lang iti wow mga reaction. Ako nga kamati. Pasila ba nagmuday? Tapakay. No para kun ka, basit abanag. Siyak, saan? Mawatam? Malang gustong bakay. Sana na maulit pa nag-react ko iti post ni Banjay. Sana. Saanan ngay pagpagam? Inton kun, ihahad mong tumanan. Maminsan pa ya? Maminsan pa ya talaga. Uray kita! Uray kita ma talaga! Hala, apa yung takas dito impose ni Tanya iti Facebook, Mare? Uwin nga ron, mare. Nakita ko mo lang dahi, Jacob. Siyak nga tati patpatamaan na. Ay na, mare. Sika talaga tipat patamaan na. Agasan man. Imbaga na iti post. Agraraman nga agsandal. Kunam lang bagay na. Kunana. Saan laday ta, Mare? Nadakamat na pa iti comment box. Ama minsan pa'y kanong agreak nila kay na. Talaga nga ikan na kanon iti pagnakman na. Ay na. Anya laki din. Sika talaga tipat patamaan na. Tanakita ka nag-react nila kay nangamin iti wow iti video nga yung post mo. Oh, saan ko man abinagaan nila kay na agreak iti impose ko niya? Isumati ko saan nagreact? Dahil tangarod kat, mare. Akala mo naman kung napakagwapo ng asawa, tapno agselo sa kasya. Ngam saan man? Tiyak man amo iti dayja ako, Mare. Nagkalas at talaga ti ugali na. Agtudtudong ang pumanag na kasikatan niya. Aglodak man nana. Ah, Ada ko ma-order iti online. Namawan mat gayam load ko. anya nga iti orderam ko iti online balasang kaw. Agorder ako iti sandal nana. Sandal ko nam. An-anong ti sandal kat panagbabagyo ita. Ha? No kabaalan ni Banji ti mangipag na iti 3 inches a sandal. Kabaalak mo ti 5 inches kung naktumag. Anya ka din day ta nga ibagbagam sikatan niya. Pasikat ngamin iti Facebook kat. Ipopost na kit den ang nakasandal iti 3 inches. Kat day dyan mat anorman. Nag-react mat. May samat. Anya? Ala. Nudandak man nana. Tagurdarak mamat. Apag iso asumangpad. Kalpasan ti talo. Wano upat nga aldaw.
pulutin ni Bagyong Kriseng. Adapayin ti Bagyong Dante asumarsar na. Ngam pumanag na ka. Nagapamaya. Napanak man naglo, ti Jayan ni Bakat Istile. Ha? Apay, ito importante nga awagan. Awan! Adala order man iti online. Anyangay da ita. Sandal! Kisti ka matis, Mike. Makapagigtok ka, Mike. Apay, manalo yan ay bagamlang. Apay, masapol nga bugkaw ka yan. Dumanamang! Noon ni Banji kat nagsandal iti 3 inches, anapan mo in wow nga inriat. Ag sandalak ba't iti 5 inches? Alaman! Mangrugi lang nga rin. Ti Bagyong. Ngamigid-gidan mo ti panagbagyo ito panuno mo. Baka, anya ka rin na kitang ibang Ay, basta! Ag orderak iti 5 inches a sandal ko. Imbis sa butas, order ito pa nagtutulong. Day tanto mo. Anya laki. Ne, naimbag ka pa'y kumari. Agbagbag yung nagmayat di pa nagkatawa. Kasano, kat makapakatawa mga mindayatan niya. Ha? Apay, saan mo kaya nakita ti impos na iti Facebook? Mare? Saan pa'y mari? Nagkapsot namin ti data ijibalay mi. Among matan, awan pa'y wifi mi. Anya ayan impose naman eh. Wala na iti post na. No kabangala mamagna nakasandal iti 3 inches. Kabangalak mo ti 5 inches. Abangan. Sana ko na. Anya? Awan nga rin tinasaya iti dadya babae, mare. Uray saan mo mo't nga anwan. Anya lakit din ayan ni Tanya. Kat ala padaanan taman ngagpay so ti ipose na panagnana nakasandal iti 5 inches. Hay katun na mare. Ag-comment lang ko. Anya laki din tanya kunakton. Maasarkan ka? Ano kasta mari? Masar mo masar. Agbagbagyo lang arudan. Ngamtila pa ilada pagbabagtitan na. Anya laki din kunakmanin. Ay, kamaudyanan na. Sumangbot maglay tangal daw ti order ko a sandal iti online. Ha? Mapan ko man kit di alaan intong madamdamay di story bakit istile. Unay, talaga nga impay-pay sung tinagorder iti sandal. Nya laki din. Ay wana, siyak pa iti kunam. Noan niya timbaga, iso ti aramida. Ha? Mausar mo nga rin ita. Agbagbag yan. Nagpigsa ni imam. Oh. Ay napo, awan ti makalapad kanya kauray agbagyaw ano ang kiman. Ang sandalak lata. Tapluman makita na dya abanje, kan agraman mo tanda dya abakla. Anya? Ay Diyos mio marima. Talaga may gigidan. Dahil tadadaalalimbong ti panuno mo iti bagyo ba kay? Anya? Makamu ka man lang iti biyak mo. Anya laki iti. Ay, pumanag na ka. Nagpigsa lang ang rodon ti amin, mare. Apay, anya ko ba ti bibiyang mo? May isa ka man. Anya? Ay, concern na lang mo. Takamuking ka, mare. Anya laki. Aha! Concern tarupang, may isa ka man. Papanamaya, kani nagpigsa ti angin kong tudo. Mapan ko alaan ti order ko kasang-sakpan. Apaw, sana all ah. Uy, ang bagbagyo ka, tadalatag sangkod ng order na. Anyang ida di maray. 5 inches a sandal. Wow! Isukat ida di impos mo iti Facebook ako na. Abangan. Ay, wala mare. Iso, ti padaanan yo. Ti panagrampak with 5 inches a sandal. Mas bilib pa'y siguro ti tattao kanya. Ngami ti panagsandal ni Banji iti 3 inches laang. Diyos mio, Marimar. Iso nga i-message mo dahil dyan Banji nga agra naman. Ibagam kan ko na, abangan na ti video inton malam. Anya lakit din. Nasaya at ay may ka, tanya balasan ko. Ah, ayun na. Amok nga min asimang pwedeng ti order ko sandal ka. Word, inyag itay ti delivery rider.
Binayadak dayta. Iso apang nga save tabayadang matin kanya. Ay, danag yun, aya. Ada mapagbayad ko, Apay, just, aya. Anya, ay katala. Yag mo nga rudon ti bayad mo. Aday ta. Wan kyaw day ta na. Barya anak mat iti husto a barya, Na, kaano pa'y aya asinaor ka may papan iti barya. Awan pa'y mat iti napuutak, Nga anya nga iti amaw. No panggapyo sa uran nak. Itaawan kyaw ti kwarta. Ay, ti salpakigay. Aday ta ti sandal mo. Mabit lang tabaryaan ka. Kalpasan na, mapan mo nga rudon irampa. Oray nagpigsa ti tudukan angin ni Imaw. Oh, anya ti makunam Norman. May bagay matla ka di kanyak ti sandala ginatang ko. Ay, huwag maibagay ka. May na. Pangaasim kumamit ta saan ka arumwar nga oray nagpigsa ti angin gantudo na. Nagpigsa talaga ni Imaw. Oh, kas iti na ko na. Uray agtodo kan agangin iti napigsa. Kan agkimat. Awan ti makalapod kanya. Mawata. Aha! Diyan amuking ka. Oh, Rumwarak into madamdama. Nakijestango ti balay da banjay. Ijay ko man ngayram pati sandal ko akabarbaro. 5 inches ko naman, George. niya? Aw, ti tripod ko. Na ikabil ko yung giant ti waiting shed. Tapno mabidyo ti panagnak ijasang ti balay da. Anya lakit din. Diyan amuking ka kung manay. Talagang sana dahil ti ulaw mo. Salpag ka. Naisin pa ako ni tripod ko. Kalpasan na. Wag na. Bastoy. Hoy! Danjay nga agra naman kay pasikat una iti Facebook. Rumwar ka takita ang ti 5 inches sa sandal ko. Oo na yan tanya. Nagpigsa ibagyo nga emong. Nang adda ka kita magpaspasikat. Saan ka pasikat akastoy? No saan ka kumamot akundi pasikat iti Facebook iti napalabas nga aldaw. Awanan ka iti baen. Pagayat mo, kaputa nag-react iti wow nila kay ka. Oy, awan amok iti bagbagam. Di ka man! Anay ko, kanalmat gayam dahit, oy, anay, nagsakitan ti subsub ko. Ay, mamatan iti ba to? Oh, tulong! Dayta, mayat, tanya. Nay, nagdara pa yung dayta sumsum mo. Kapoy di pa na idugmang mo, salpag ka. Tulungan ako, bawat. Ay, umawag ka iti riskyo. Kasi data umay. Tapno adaman kinaidumduma adaman ita. Naidugmang gapo iti pa nagpaspasikat na nga uray madama ti emong. Anya lakit din. Oh, nyangay kita. Ay na, tanya aya. Siyak ti mababay. Nga po iti aramid mo. Oh. Nay ko, nagsakit ni subsub ko na kay. Pinukat kumot kami. Ay, kagunggulam ma. Ala, gumatang ka pa iti 7 inches. Kuno 10 inches. Tama pa mo manan irampa. Isangot ti balay da banjay. Kung nagpigsa ti angin ito daw. Salbag kakiday oh. Sa gamit kit nila kay. Nagsakit lang ako doon ni subsub ko. Kaya kastapay lang ni magpagam kanya. Kanya kapatid. Pinapayang ko nga isakit na. Isa kingay bagbagam. Itong pagkakiti ngay tagnakakan. Nagko na ngamin na mapangkagram-ram pa nagpigsa ti angin kanto daw. Ibagbaga lang araw ti tayay. Hingkakit di gumatang iti iagas ko iti subsub ko. Saan nagla sumandangan di pa nang dara na. Gunggulang ko nakmanay, nay. Ang ka mga imbaon tapno aramidem. Dayta ki di ati maganap mo iti kinaawan ba imaw. Nagadudag parparikot ita. Kapoy ti bagyo nga iyo.
Ado ti dinadail na. Ngam siga, dayta. Agparikot kayo sub-sub ko nagtara. Kapulangit ti kinapasika maw. Anya laki day. Ado ti agas nga inyag kumare. Mare. Imawag namin ni Mari Vanji itay kanya. Imbaga na tinapasama. Nera na mo ka dati agas kung ibalay. So inyag kung para king kamare. Ay na. Una yan ay at gastoy. Kat ayan na nga yung video managrampa. Ipos mo na. Tapos pilip na kita tatao king kako na. Sigakit di mat mare. Saan kumabot akas na ti ibagbagam Ibagbagak. Tapos makita ti tao. Kurang ngarod kanya nga video ka. Tapos makita ti tao. Saan ayan? Saan rin mare? Pakibagam ka ni Mare Banjay. Pasensya, iti nailawan na naibagbagak, iti napalabas na aldaw. Yan niya laki din yamin mare. No, ado pamilya tagparparikot ita, gapo iti nagpig sa bagyong imo. Adda ka man, nagparparikot, gapo lagi iti sub-sub mo. Mari-mari nga. Maganap mo iti nalabas a kinapasikat mo, mare. Salbag ka. Pag nakmamday ta. Yan niya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.